Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Luz, kinaingon, wa makauyo na akong imong kinikanan. Apa na sila mahimo, kay kita may nagminahalay, mo kining naitabos ang kinapoy nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Mahimo ba, Fredo? Ay, naku na pagsigi og samok na ako, be. Buwag na ta. May lain akong uyab. Ikaw ang sadan nga nung nagkigbuwag ko nimo. Kay nanguyab kag lain. Maong, mibawsad ko. Aday, paminaw lang, paminaw. Jaman? Saliw lagi ko. Buwag na minimila. Oh. Wala, milay. Anang, buwagan ko na. Day, igor man kong mitilaw niya. Kabantay ka ng kape. Ha? In English sa kape. Free taste. Mauna siya. Lagi mitilaw ra ko. Saba niya, oy. Mao ba? Imo siya yung gitilawan? Unya karon ka nakatilaw naman ka? Gilikayan ko na. Mauna din ha. Gilikayan dayon. Kay human na magtilaw. Mauna, human ang free taste. Ay. Ako sad Fredo, lahit sad ko. Masab ka? Human kusog ta si Pador, og iya kong hilaptan. Oh. Mipilit na ko niya. Kay bakit nga no? Yan naman. Kay dako, kay ang iya. Layo ra kay ang imos iya ha. Busa, dili na mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Baya. Kay nakatilaw na ko og mas dako pa sa imo. Uy, yamiran ko. Misirit pigi palayo. Baya, no? Bang sa ilong. Nahilabta na din siya. Di baybador. Bidara ba ni baybador? Daku armas. Daku ng armas ang buing. Pala na. Ngita lang kong lain ay. Gusto. Gusto. Si Milay. Ako na lang balikan si Milay. Mo, Mao kada. Wa ko'y gusto nga kanang lus ang imong mauyab. Kadagan sa mga babae diha, kanang yung babayhan na ang giuyab mo, ha? Kaya nga naman dahil ma. Kung may problema ni Luz, buutan siya. Unya, buwag din siya yung uyab. Tungod kay anak o babae nga dili matagbaw og usa ka lalaki ng bayhana. Ma, Ha, sumakot. Ang tanan din ni sa ato na sayod nga ang iyang inahan. Mikuyog og laing laki.
Og mo'y hinungdan nga giatake sa sakit sa kasing-kasing ang iyang amahan. Unya namatay. Lahi si Luz, ma. Buutan siya. Kung sa'y batasan sa inahan, mao sa'y batasan sa anak. O kung siya ang imong madayon ay klaro na lang oy nga mausad kining iyang buhaton ni ma. Oh, ma! Gusto ang imong inahan, Bador. Ha? Gusto siya. Oh, Awa, sakto ko. Pero di ka maskupit ako. Mauwaw ka, ha? Ano mauwaw man ko, Bador? Si Bador ba? Bahadlok pa siya masampit ako, Papa. pa. Oh. Ay, ipaabot ako ni mo, ha? Naniguro lang nas mama ni mo, nga di kabiyaan sa maabot yung asawa. Huwag ka na si Luz. Klaro kayong biyaan ka na kay ang ibuhat sa iyang inahan, mausay iyang buhaton. Ako'y naswito sa batasan sa kuya pa. Bata pa ko, ang imong inahan, tiguang na, pero wagit may magka-buwag, di ba? Maona. Oh. Lahi si Luz pa. Ug lahi siya ang inahan. Diyan na mo. Duty na ko. Oh, Ala mo diyan. ay. Dako gid sa gusto ni Luz. Ako'y nabalakas atong anak. Basin makapatay siya og tao sa umaabot ng mga adlaw dong. Ako hinauntil di. Kabatanon sad nimo oy. Pero tiguang na kong nahong bata. Tingog. Ikaw gid no. Kabahin na na. Guyunan talaga. Pero ang tinuod, dako ang akong pagtuo. Sa mga baboy skilling ko mga Baboy bitaw. dako ang akong pagtuo nga dili siya biyaan ni Luz. Og gadog nakasulti ka ba ko doa na? Ha? Dako kayo ay bunal Ha? ang atong anak. Aw. Liwat kay na nako tanawa. Bitaw no. Inoon. Pero mas maayo gid Ayaw nang tag tinuod pa nino. may unta gid ng putli gid nga babae ang iyahang mauyab ug maasawa. Parehas nako gud. Ikaw gid nakauna nako. Bisa Ay. mature na kagamay pero virgin pagyapon ka sa Virgin oy. Kuyapan gud ko diyang imo kong gihilabtan. Ampo lang ta. Ampo. Dili si Luz maliwat sa iyang inahan. Ngano ni amang ka? Imo kong gilikayan, unya karon ni aka. Ako, Andre, kining... Di ako kay... abi ni mo. Dili ko magatugog tarong nga magsigi ko gunahuna ni mo. O ibe ni mo. Lagi karon pa ko. Karon pa dyan ko. Love tamanday ka. Men, bao ko oy. Wala makigbalot ni mo si Luz mo nang ni aka. Hay. Kikasubo ko, Fredo. May uyab na ko. Ug may nahitabo na namo. May uyab ka na? O iya ka nang nahilabtan? Oo, ganina lang gyud ko niya nahilabtan. Ganina Ang pa ka- panuroy namo. Oh. Kamatuuran ana no ni ay nanghang pa ni akong pamati. Oh. Layo ra kay nang imos iyaha. Mauding nagkaangkaan ka. Klaro ana. Bye. Sis, uy, aha. Miski ako'y mabiya sa may nibiya. Malan lang ni. Ay, at lang ko. Baya. Nahilabtan siya og laing laki. Pagkatimbala sa mayat ako tungod sa akong pagkapalikiro. Ay, nasiro na hinuon ko. Ay, pangang sa ilong paitay. Di gyud ko madawat sa imong mga ginikanan. Kay di man sila musugot nga mamalay ka na ako. Oh. Dili na nang kumamay ni mo. Magpakasal na diretsyo. Magigita ta karon sa gala kong huwis. Og adto ta magpakasal niya. Dong Bador. Mao ba? O, Dong.
Hindi ko ganahan nga makasata nga uwa sila mutugot. Ingon ini na lang atong baton ha. Mag-live-in ta. Unya, kung makita na nila nga maayong atong pagpuyo, labi na og may anak na unya ta. Anha na nang hikayo na nga, musugot na sila nga makasalta. Kay may anak naman ta. Mura og husto sa gada. Sige. Ingon na natong buhaton. Gikan man kita na Noroy. Adi ako na mo check-in og motel. Adto ta sa tong amigo nga sa Picas Barrio. Magpatabang ta niya nga makita og bay nga atong kaabangan. Ay, ayaw, uy. Di na lang ta mga bang upay, kud. Ako ramang usaron sa bay. Kay si mama, gidaman siyang ka-live-in sa ilang bay. Milihay man sila nako. Kay permi man mag-away siyang kapuyo. Kay siya may nakaingon nga giatakis papa og namatay. Silang duha ang hinungdan. Busa, adto ta puyo sa among bahay dong. Ano noy kasto sa abang? Sige. Mamauli na lang ta. O karon day, hakuton ko ang tanan kong bisti sa inyong bahay. Aron mag-live-in na ta. Dayabag ka na Pador. Makig-live-in ka anang babae nga anak sa dili makontentong usa ka laki. Bugo ka gyud sa nang bugo. Ang pinitik sa kong kasing-kasing ma, ang akong tumanon. Og dili ang inyong pag-ayad kang Luz. Gahiya, yun yung magdodong, oy. Hilon hay! Otro ka nga mahanap ka kay buot. Hilumay tigay ni siya ng Luz. Kay mo pilit magyud siya. Iyag yung hakuton ang tanan niyang bestiaron makig-live-in na itong babayana. Dong Bador, Kalagot. ayaw pagsalik anang imuha nga dako kayo. Kay doon na bayag yung babae nga katulgyo kayong ilaha. Bisa nagkakaon naghuot, mangitaw ya puglaing uhuot. Pero kanang imong kinahuutan ang ginado. Pero tuman nilas mama ni mo para way samok. Kamu may nangitag samok pa, o dili ako. Basta kay si Luz ang akong napili. Nga ikauban ko, hangtod sa akong kamatayon. Napahimutan na gid ang tanang butang ni Bador. Sud ining akong kwarto. Inahanglang paspasan namo. Aron mo maptos kitayon ko. Kay gusto ko nga makakita na og liwat. Manakumigo, day. Oh. Ali dong. Ari dayon sa katre. Wa na baya ko'y panty. Ali na dayon. Kay... Duto, eh. Yakan ano na kaining ako sa imo. Kahuot gud sa imong baba, Inahinay lang, day. Matukan ka. Inahinay lang. Ang ako na si Kanapi. Sige na. Ulit-ulit. Sige, be. Ali. Dali. Agay ka lang, sige, padunga ka lang. Misi mo kila. Bador, I love you, Bador. Agay ka sakit. Sakit nga lami. Ay, agay. Andong, oy. Kala na pong imo, be. Hindi na tanin doon mo ka pa. Sige na. Dayon na. Dayon. Gini. Love, ayaw ko ni. Ayun sa inyo. Sige, paspas pa. Alam yan na. Huwag kaya. Sige pa. Pamabdusa kayo ka doon. O, dahil. Pamabdusan talaga. Paspason.
Gipawag naman ni Pador na ituhin kayo na sa among kwarto. Unya, dako ang akong kalipay kay nagsabak na dayon ko sa among anak. Wa na mahimo uyang ginikanan, uy. Gidawat na lang sila nako nga nahimo nilang umagad. Kay nakita man sab nila nga buutan ko nga to sa ilang anak. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Luz. Dinining tulungan. What's the style? Wa na mo ang ginikanan style. Kini mo ang sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.